Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional hilot. Magandang araw. May hapon sir. Ano sa'yo pamati? Kaya lain ng likod sa ulumpiang. Walang piyang, mga piyang na ka. Magbelis, kung ano yung motor-motor sa una ba? Oo. Apil magdula-dula sa una ko. Motocross? Oo. Mana? Sakyan ko sa motor. Kamu kay Kondor eh. Ito na. Ano itong padding? Oh, padding. Paano yun, kanang di pa dyan dula ba? Himubris truck. Mana? Dugay na? Dugay na ito. 2000 ba ito? Karoon lang itong bati-bati ba? Karon man siya gini mong gipamati ron. Tutoy umayo. Utoy. Tutoy, sakit mo likod ba? Lagi po likod. Asa banda nga likod? Kinidri pa burus to. Sa may tako. Sa pag yun? Sa lapos na rin sakit sa dugan. Mula po sa Malinod ang kamot mag-drive ba? binod na. Kanay mo binod lakadlaw na napaminon mo. Gikan sa mga nagsugod-sugod, ginagmay. Dugay ni basta mutukar ko likod mo sabay mong binod. Sabay po siya. Ano sa pag yun? Lang may ako ba. Walay ubo. Naa Ay, naiubo kamay. nagsa Nagsama. matag sington. Ito siya. Wala na gyud. Wala gyud. Ang likod, asin labaw, ang likod o ganun mo ang panhod. Likod yun. Ang likod di kan. Lapos na sa ano. Butas. Sahay, dilipod. Kanagsa. Nagsara. May nakabalo ka sa kusar Akong kauban mo ni Juan. na Hilantan mo siya. Oo. Ako yung una ga tutoy. Gikan mi kidlawan, pagkabot diri, naglain naman yung lawas, tutulion siya gapon mo pa hilot kay karon. At totoo ma. Siya may balon kay yung bata na dala naman ano. mo ba? Nato na dire. Sige. Asa yung balay sir? Nara da sa kuan. Sa Lucena. Sano si sa interior dili? Init eh. At bang na, dalan na dili. Kaya likod sa Bob's Place lang. Bob's Place. Dili ka masulod sa interior. Dili na lay rata. Mayroon. Sige, ayan guys, shout out sa taga San Jose, Vigo City, no? Nasa sa ato ang tabangan nga mamayo, no? Okay. Kuyaw-kuyaw ni nga sakit sa likod, kaya mula pos na dustugan, no? Murang pamino no, murang nadaghan siya, no? Mana? Manusok. Murang manusok na daw, no? Sige, tanaw na to kung sinagan na niron. Abangan na to ang mamayo, no? Siyempre, inubanan sa pagkampo sa Ginoo, no? Kaya hindi man pwede sa Ginoo, so mapalaban yun sa permanente, no? So, siyempre, tanan doon dire, atong tabangan na mamaayo. Yan, lang, no? Ako na bahala sa upanin mo. Kung tanan, pagawas ron. Sige, karon ba tagan hilot? Sige. Yan. Shout out po sa mga suki diri sa Vigo City, Davao del Sur. Sa ko ang mga regular viewers, ayan, sa mga subscribers na ko, maraming salamat. No? Sa mga nagka-comment sa ko, maraming salamat. Ayan. Sa nagka-comment na ako permanente, no? Ayan, location ako guys, taga Vigo City yun guys, no? Barangay Sunuan, West Cram Street, tabi na Pumpan, Purok Mangga, Vigo City, Davao del Sur. Ayan. Kung mga kulangan pa yun, na ako'y Facebook, tanawa dito, na ako'y Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, huwag ang Eric Hilot ang traditional. Ayan guys, ayan sa mga ganahan na po mag-difference ko. Ayan, kung karoon lang po kita niya akong channel, kaya nga video, please subscribe, like, comment, and share po my channel. Ayan. Ako pa i-shout out ako ang top 12 countries viewers. Shout out Myanmar, Brazil, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Ayan, thank you so much guys. Thank you so much for watching my YouTube channel. At siyempre, number one, salamatan ako ang Pilipinas. Ayan, maraming salamat Pilipinas. Ayan, Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu. Ayan, so maghilot ako karon guys. Ayan, tanawag niyo guys kung karon nagkanagakita ng video. Please share po. Ayan. Love you guys. Pero sa ko gamay. Ako ni mo.
Ano din sila? Ano ba? Ryan? Ah, Ryan.